Missionary Baptist Church. Matag Sabado ug Domingo sa alas 6 hangtod sa alas 7 sa buntag. Ihatod kaninyo ni Pastor GM Galiano ug kauban si Brother Glenn Pinito. Ito ang Best 105 FM Internet TV, Internet Radio Broadcasting. Sa mga balita, informasyon at musika, pinakikinggan ang Best FM Radyo Oriental. Sa Luzon, 105 Best FM Ulanggi Albay, 105 Best FM Tagaytay City, Cavite. Sa Tundo Manila, 105 Best FM at 107.9 Best FM sa Nasugbo, Batangas. Sa Visayas, 107.9 Best FM Sugod, Southern Leyte, 105 Best FM Hinunangan, Southern Leyte at 88.8 FM Radyo Kabalian, Southern Leyte at sa Mindanao. Mapapakinggan sa Davao City, 105 Best FM. Basta Radyo, Best FM tayo. Ang balaan na kasulatan, gituka sa katawhan, aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. So wala pa siya mo kayo sa langitan at tinunan, kisugo niya. Panlakaw ka mo, isang yaong pulong ko. Karoon na tuwa siya dito sa kalangitan. Nabanda mo puloy anan sa tanan nga balaan. O bumalik si Jesus dinhi sa kalibutan, kuhaon og nalinon ang nagtuman. Pusa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato ng isang yaw ang mga pulong niya. Kay hapit na hukmi ang kalibutan, ta magmata sigon kita. Aron di ta paninglan sa tuko sa katawhan. Karun ato siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy anan sa tanan nga. This is the station of the new generation. Today's best music, Best FM. Ang radyong sasasakto. This is the station of the new generation. Today's best music, Best FM. Ang radyong sasasakto sa pandinig nyo. Radyo 105 FM. We got more hits for you, so stay tuned. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman na wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19, o kaya may close contact sa mga taong kumpirmadong may COVID-19, o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay.
COVID-19. Kayang-kaya nating non-stop music. Turn it up. All the hits. My station. Best 105. Ladies and gentlemen, welcome back. All the hits begin now on Best 105. Tao po. Ano po 'yon? Magtatanong lang po kung anong radio station ang inyong pinapakinggan. Ay, naka Best 105 na. Ramdam ang lakas 24 oras. Every morning I wake up, Lord, I know you're here. When my heart keeps on trembling, you make it calm. Every step of my journey, you guide my path for me to start a brand new day. Mga higala, at ang iyong paminawa ang programa ni Pastor G.M. Galiano at ni Pastor T.D. Badelis din ilamang sa Best 105.5 FM Radio o iniihatod kanino sa Central Priest Missionary Baptist Church o karun, anian ang inyong mga higala sa kahaginin. Ang taong mapasagaron, maoy maghatod kaniya sa kalaglagan. Apan ang taong nagmaalamon, ang Diyos ang magkuha kaniya aron siya dadon sa iyang gingharian. Mga higala, kumusta? Pagkanindot, palandungon sa atong pagmata kung ang Diyos kauban. Kami ani ano usab ini sa iyo sa pagtagon aron pagsabwag na usab diha sa iyang mga puno. Ining kabuntagon kauban nato ang usa ka maabtikon o usa ka haligi sa Missionary Baptist dinhi sa Pilipinas. Kini usab ang inyong alagad sa kahanginan, Pastor J.M. Galiano. Makibuban na usab kaninyo ining sa iyo sa kabuntagon. Good morning, sa tanan nga nagapaminaw. Good morning sa Taluson, Visayas, ug Mindanao, labi na usab sa atong main base station sa Pulanggi, Albay. Good morning to Pastor Win Yap. Og live ta karon mga kaigsuonan sa atoang Facebook page ug maingon man usab sa dial sa inyong mga radio sa 105.5 FM. Make it pure, brand new. Ang kini nga programa hatod kaninyo sa Central Grace sa Missionary Baptist Church. Ug ang atoa usab nga programa mga kaigsuonan gipaluyohan kini sa tanang miyembro diha sa iglesia, no? May buntag usab sa atoang mga listeners and viewers labi na usab sa nakalakbit na probinsya diining dakbayan sa Davao, sama sa Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental, Davao de Oro o Davao del Norte. Ala, may buntag ka na itong tanan, no? Labi na usap sa atong iksoon diha sa Abigo Missionary Baptist Church, Butuan City, kay Pastor Rolando Bago. Salamat kayo sa kanunay ni mong pakikuban ka na ito sa atong programa. Huwag maingon man usap diha sa Dipolog City sa Christian Missionary Baptist Church diha kay Pastor Ronilo Altariba. May buntag ka ninyong tanan, maingon man usap sa kinatibukan nga Versa diha sa Christian Missionary Baptist Church. Labi na usap sa atong higala diha sa Pagadian City sa Grace Missionary Baptist Mission nga gipanguluhan usab kini ni Pastor Ricardo Agot. Hello, good morning to Pastor Ricardo Agot. Ug maingon man usab sa iya usab nga pamilya nga diin kanunay gyud ning nagasuporta usab sa ato usab nga programa. Good morning also to Pastor Elisio De Lejero. Iya usab sa Westview Missionary Baptist Church, Oroquita City. Daghang salamat usab sa inyohang pag-support. O kini nga programa mga kaigsuonan, anaay nagpaloy usab kanato labi na ang GM Galiano Marketing, located din ha lamang sa Candelaria Street,
Ekolan indak bayan sa Davao og maingon man usab ang Laika Bookkeeping Services nga pinagiyahan kana ni Sister Lini Galiano located sa Sitio Nara Barangay 76 og maingon man usab ang Princess Mi Bridal Gown diha sa Bayugan City. Mga kaigsuunan, sila naga-cater kaninyo Luzon, Visayas ug Mindanao. Ya mosulod lang mo sa ilahang Facebook page o dito ka mo mag-query sa ilahang mga paabang nga mga suot pang kasal, mga kaigsuunan. O good morning to Pastor Pumaloy diha sa Baganga, no? Baganga, Lambahon, Baganga, Misamis, Oriental. Davao Oriental rather. Davao Oriental sa iyo kita, no? Itungod natin, manamang goy Davao Oriental, Davao Occidental, no? Pero nasa sa Oriental, mga kaigsuunan. Okay, mga kaigsuunan, ato na kita sa pagpaila-ila usab sa ato ang kauban karon niini nga kabuntagon, mahinungod sa iyahang kinsa siya, no? Siya nalang magpaila siyang kaugalingon, wala ilain kundi atong kauban, karon niini nga kabuntagon, atong ihatag kaniya ang panahon. Pastor Teodoro Ilaser Navadigis, nagpatuloy ko si Tintay Noibi o akong edukasyon. Nakuha na ako ang Bachelor of Theology, Master of Theology o Doctor of Theology sa Texas Baptist Institute at Seminary sa Henderson, Texas, USA. O ipadala human sa akong graduation gikan sa Amerika, ipadala ako ingon na missionary din sa Pilipinas sa Bethel Missionary Baptist Church sa Tatong, Texas. O dito na-assign sa una sa San Francisco Southern Leyte, na ordin sa Angeles City Missionary Baptist Church, isin out ingon nga missionary sa Southern Leyte. O gunya na-train dito sa Amerika, pagbalik na ako, na-destino ko din sa Davao City sa 1978, July 1978. O sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, na ako ang unang gihimo nga missionary sa Visayas o Mindanao. O gunya, busa, human sa akong training dito sa US o nagsugod o puluhaton sa Mindanao, nakuha po na ako ang akong secular education sa International Harbarjan University. Nakuha na ako ang Bachelor of Law at Arts o Bachelor of Laws. O gana, aron pag-ikot sa akong kagalingon alang sa buluhaton sa atong Ginoong Jesucristo. O Pastor Jerry, yes. Niya lang kukutong sa akong pagpahibalo. O dili lamang nga ang akong tingwa nga gamitin pa ko sa Ginoos na bili na akong kinabuhi. Sa pagpaambit sa mayong balita, sa kaluwasan diha kang Ginoong Jesucristo o pagtudlo sa mga tao, sa matuod na iglesia na iyang itukod dini sa kalibutan sa dini pa siya na mao ang Missionary Baptist Church. Okay, dagang salamat Pastor, no? Niya, wala gyud nako damhang mga kaigsuunan, mga kaigalaan nga sa niining orasa o niining panahuna atong makauban ang usa ka haligi sa maong iglesia dinhi sa Pilipinas nga walay lain kundili ang Missionary Baptist Church. Niya sa amuang distansya sa among pangidaron, no? Niya ako nagmalipayon gyud nga diin atong nakauban siya tungod kay wa lagi ta magdahom nga sa ingon ani nga sitwasyon, no? Sa iyang pangidaron, maapsan pa nato apan salamat sa Dios
sa iyaha usab nga pagpagamit diha sa Ginoo, no, sa nagpangidaron, ha? Pili pangidaron, Pastor? 79 years old, nagapadayon paghihapon sa pagserbisyo diha sa Bulaton sa Ginoo. Na usa kini ka dako nga pribilyo kanato ni ini nga kabuntagon nga makauban nato ang usa ka tawo nga diin nagpagamit diha sa buluhaton sa Dios. Okay, mga kaigsuonan, katong ato ang mga ipangtimbaya unya na lang, mga kaigsuonan, tungod kay ang atong oras alas 6:29 na sa buntag unya karon adlaw nga Lunes, no, adlaw nga Lunes, pizza 3C, no, sa bulan sa Disyembre. No, hapit na matapos ang 2021, mga kaigsuonan. I hope nga ang matag-usa ka nato, no, nakapamalandong na diha sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon nga dapat nang mga lagad kita diha sa atong Ginoo. Now, niini nga kabuntagon, mga kaigsuonan, atong pag-aabrihan ang atuang balaan nga kasulatan diha sa Second Corinthians at chapter 2, no? Chapter 6 verse 2 rather. Chapter 6 verse 2. Second Corinthians chapter 6 verse 2. Okay, atong basahon, mga kaigsuunan, diha sa sibuhanong pinulungan. O, ikaduhang Korinto, kapitulo 6 versikulo 2. Matod pa sa pulong sa Dios. Kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahimutan, gikahinampan, og sa adlaw sa kaluwasan ako nagtabang kanimo. Tanawa karon mao ang panahon nga nakahinampan, tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. So mao kani ang pulong karon ini nga kabuntagon nga atong pag bahin-bahinon, no, apan sa dili pa kita moadto sa ato ang diskusyon, mamalandong una kita pinaagi sa pag-ampo. Siguro akong ihatag ni Pastor Tidi ang pag-ampo. Mag-aampo ta. Ama namo nga langit nun, salamat ining kabuntagon nga ipadangat nimo among mga tinabuhi. Salamat usab sa imong pagluwas kanamo. Yes, Lord. Pinagi sa imong hangin nga dugo, pagipagas dito sa krus sa Kalbaryo, pagkamatay dito sa krus, aron pagbayad sa among mga kasalanan. Kung nini kabuntagon amahan, among pag-ampo na ikaw mag-apanalangin sa among buluhaton karon. Yes. Paambit sa imong ulo sa bayang balita sa kaluwasan ngadto sa mga tao nga nagapalibot dinhi sa dagbayan sa Davao o sa ubang mga lapit na paambit ni among Sibya. Kaunta ang Holy Spirit pag-abli sa matag usang sa ilang mga kasikasig unang huna na aron masabdan na mong tanan ang imong pulong unsa ang imong kabuton din sa among kinabuhi. Yes. Tagi kami o pataas yung kinabuhi o mayong paglawas kanunay. O tagbuha ang among mga kinanagaw at tao. O kini among ipangayo o bansa kapasilaan sa among mga sala. Sa ngala ni Jesus na among manuluhas. Amen. Amen. So daghang salamat, no, Pastor. So ang atong topic karon ini nga kabuntagon atong gi pagahisgutan, mga kaigsuonan, mahitungod kani sa salvation by grace, no? So ang kaluwasan pinaagi sa grasya. So ang panahon karon atong ihatag ngadto sa ato ang kauban nga si Pastor Tidi. Salamat, Pastor Jerry Galliano. Yes. O sa mga nagpaminaw karon dinhi sa kahanginan, ako magayon kaninong tanan, mga kisunang kailan ko, mayang buntang kaninong tanan, o ginagbuntang na ang Diyos, magapanalangin kanini.
Ang atong subject karon o ang tema karon ni nga kabuntagon sa atong pagpaambit. Sa akong pagpaambit kaninyo sa pulong sa Ginoo mao ang usa ka subject o sa pulong sa Dios na naguluhan how to be born again. Unsaon nato sa pagpakatao pag-usap? O kaha ang pagpakatao pag-usap. Dini sa pulong sa Ginoo sa Juan Kapitulo 3, dini makita nato ang kamatuoran may tungod sa pagpakatao pag-usap. Unsa ang pagpakatao pag-usap? Kinsa ang nagsugo na magpakatao na pag-usap o sa unsang paagi na kita matao pag-usap. Mag-isunan ko, duha ka klase ng pagpakatao. Ang una, mao ang atong pagpakatao physically sa atong lawas, sa atong kinabuhi ng lawas nun, sa atong kinabuhi ni Sayuta, na tao ta gumikan sa atong amahan o inahan. Kay kung wala tay amahan o inahan, dili ta matao dini sa kalibutan. Yes. O unya, sa pagpakatao po diha sa pamilya sa Dios, lain na po na nga pagpakatao, mao na gitawag pagpakatao pag-usab. Sa second birth, ikaduhang pagkatao na na. Ang unang pagkatao, physical. Ang ikaduhang pagkatao, spiritual. Tama. O unya, makagsunan o makagalaan ko, doon ay mga kahibaluan na to, kasinatian, kung kanun sa ang tamatao, nahibawaan na to, ang atong date of birth, unsang pitsa, unsang bulana, unsang tuiga. Tama. Ako na tao sa Disyembre 27, tuig 1942. Taas-taas na gano? Oo, gana. Huwag nga, kinahanglan kung kita nahibao na may tungkol sa itong physical birth, kinahanglan usab na kita mahibalo kung kanusa ang atong spiritual birth. Busa, importante may bawaan na nato. Sa physical birth, Pastor Jerry, pag-celebrate. Tama. Kada kausa sa usa ka tuig. Apan, natingala ko nga sa spiritual birth nato, wala pa ko makamatikon nga dunay makaigsuunan bisan nga ni ako. Wa pa ka-celebrate sa akong spiritual birth. Kausa sa usa ka tuig. Nga unta mao mana ang labing importante ang atong spiritual birth, dili ang atong physical birth. Hinaon, hinuon, ang physical birth importante. Apat ang pinaka-importante mao ang atong spiritual birth. Kay mao man kana ang pagpangatao pag-usap diin nga atong ikinabuhi gikan dini sa kalibutan ngadto sa wala nay katapusan dito sa himaya sa langit. Tama. Busa, akong nahinunduman na gipakatao ko pag-usab sa Ginoo November 7, 1959 sa diha ang ako tubag sa imbitasyon sa pagdawat, paghinulsod sa akong mga sala ngadto sa Dios nga amahan o pagdangop kang Hesukristo pinagi sa pagtuo alang sa akong kaluwasan o mao kana
ang akong spiritual birth na hitabo dito sa Santo Tomas, Davao del Norte, November 7, 1959, dito sa Usaka, pagsimba na mo dito sa Santo Tomas Fundamental Baptist Church, Santo Tomas, Davao del Norte, na diin tungod sa pagwali sa Bayang Balita, sa Usaka ministro nga nahitabo nga ako kung uyuan, Pastor Jerry. Yeah. Si Dionisio de la Serna. Siya ang na-assign nga maoy magwali ni Anang Domingo ha. O unya si Pas, si Tio Dionisio de la Serna, diya kuno sa simbahan sa Fundamental Baptist Church. Kadiin ang among pastor, mao si Pastor Crescencio Baldimor. Yeah. Abot og nakaila kaniya, Pastor. Wala gyud kaila na na. si Pastor Baldimor mao ang missionary sa Missionary Baptist sa usang kasimbahan dito sa US nga gipadala dito sa Tagum. Og niya gikuha na siya sa Ginoo. O nga tuan na siya dito sa iyang presensya. O nga siya ang usa sa mga pastor na akong suod na higala. Mm-mm. Na ang mga karaan ng mga missionary Baptist pastor din sa Mindanao, nagtuo kung nagkaila kaniya, wa sila makalimot ng Pastor Crescencio Baldimor. O niya, doon na naigipagkuha sa Ginoo ng mga pastors, missionary, Baptist pastor. Here si Pastor William Rodriguez sa First Missionary Baptist Church sa Bolton. O si Pastor Victor Indriantes dito sa South Cotabato. O niya si Pastor kining daghan pang uban nga mga pastor na gipagkuha. Pastor Rubin Sakala. O, Pastor Rubin Sakala sa Pagadian. Pagadian. O sa kitsa pa yung muna yung balaan, Pastor. Sa, I think sa mga Sirano. O, si Rubin Sirano. Daghan pa kayong uban. O niya, ang akong mga contemporary po ng mga pastor sa Southern Baptist, gipagkuha na po si Ginoo. O niya, kurang usa ko sa nabilin nga pagkuha as Ginoo. Pag gamiton ka pa, Pastor. Salamat. Aron sa pagsabwag pagyon sa maayong balita. Okay, og mao siguro na hinungdan kay kon gikuha na ko sa Ginoo dita pagkauban karon. Dita magkauban. Salamat sa Ginoo niya na og nga angay pud hinungduman mga igsoon nga sa diha nga ang Missionary Baptist nag-operate sa seminary diri sa Davao, ginganlan primero og Texas Baptist Institute and Seminary Extension School. Nga nagsugod sa Agosto 1979 antud sa 1984. Kay pagka 1985, mituga man dayon ng Davao Missionary Baptist Institute and Seminary. Okay. Na dito mabutang sa Bangkal, kantong imong giantuan dito. Sa itong ka na? Sa Bando ba ito? Niento ka? Friday. Oh, sa Friday. Wednesday morning. Pastor, napaday kunoy nag-text sa tuwa di ring si Pastor Ronelo Altariba nga ingon siya si Pastor Eli paglinawan po diay gikuha na po diay. Okay. Kasubo lang kayong pabalandungon nga tungod sa pagkasuod na mo ni Pastor Eli paglinawan. Wa ko makatambong sa iya kamatayon. Medyo asa burag dito man sa Bisaya siguro. O dito sa Lido, sa Lutupan. Oo. Sa abi nimo ako'y nagbautismo ni Eli.
Ikaw na gusto nila. Di magyod na ikalilong, ikaw gyud kay ikaw magyod pinakauna din sa Visayas ug Mindanao nga nahimong missionary baptist. Oh, Bentinoy Bay ang akong gibutismuhan sa lutukan. Sa apil na si Eli Paglinawan. Niya, na-organize kini niya si Eli, na-ordain po niya missionary baptist ministry. O gipadala siya na missionary sa Cebu. Sa lutukan. Yang ikuha na siya sa Ginoo na ang ako untang andong nga ang mga pastor unta tanan kun dunay kuhaon sa Ginoo nga manambo pagkatambo unta tanan. Yes, okay. Mo na itong mga tinguha. At ginal magrespeto nga magkatanaw ta sa katapusan na higayon bisan o kanalawas na lang. Pero balaan mo magod atong lawas kay gibalaan man ni Ginoo. Okay. Unya mo na hinungdan nga no nga ako. Unya. Kusog kayo ang lihok sa Espiritu Santo sa buluhaton sa Missionary Baptist sa Visayas ug Mindanao sa Luzon. Tungod kay halos tanang probinsya sa Mindanao na anay Missionary Baptist pastor. Salamat sa mga magbubuhat nga mingkuyanap yun sa tibuok kalibutan aron sa pagsabuag diya sa iyang mga pulong. O tinuod na, usa di ana nga na-train sa ana na naka-eskwela sa Davao Missionary Baptist Institute at Seminary, mao si Pastor Ricardo Agot. Ngayon. Karoon dito sa Iligan. Pagadian. Sa Pagadian. Okay. Numinaw ron si Pastor Ricardo Agot. I hope nga makapadala siya og mensahe sa ato ang Facebook page. No? Di ka mo malimot mga kaigsuunan. If you have questions, then continue lang sa pag... diha lang sa atong comment section sa pagpadala sa ato ang Facebook page. Ang atong mga produkto sa Davao Missionary Baptist Institute ang seminar, ito na sa Luzon, karon Pastor. Taghan sila ito. Pastor Solobod Ramilla. Si Pastor Sonny Agot. Naminaw si Pastor Sonny Agot, Pastor. Oh, si Pastor Abel Di Matula. Si Pastor Abner Tuason. O uban pa na atong na balakbitan nga tuan na dito sa Luzon, ipagdapit sa Ginoo, gikan sa Mindanao. Tama. Gikan sa Luzon, padung sa Visayas. Tama. Gikan sa Visayas, padung sa Mindanao. Gikan sa Mindanao, padung na Puspes, padung na pun sa Luzon. O nagapadayon ang buluhaton sa Ginoo, hangtod na siya mabalik. O ingon ni Ana ang atong bulhaton sa pagpaambit sa maayong balita. Tama. O sa atong pagpadayon, Brother Pastor Jerry, sa pagpagkatao, pag-usap? Yes. Dunay insakto nga pagtulungan may tungod sa pagpagkatao, pag-usap na apoy sa iyo. Okay. Na pagtulungan. Mm. O ang insakto nga pagtulungan may tungod sa pagpagkatao, pag-usap niya sa pulong sa Dios. O niya, sa diha nga kita magtuon o magbasa, magtuon, magwali sa pulong sa Dios, magatudlo sa pulong sa Dios, bantayan nato nga di nato malapas kining tulo ka mga pahimangno ni Apostol Pedro. Dili ipatuis ang pulong sa Ginoo, dili padugangan, o dili pud pakuhaan. Tama. Unsang nasulat, nasulat siya. Dili tuison, dili kuhaan, dili pundugagan. Og abili mo, ngano nga kinsa lamang ang nagatudlo sa insakto nga kamatuoran, mao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesus Kristo, mao ang Missionary Baptist Church. Tama. O kunya, nga naman, nga maulamang ang nagtudlo sa lunsay nga kamatuoran, mabasa na to kana Pastor Jerry,
sa ikaduhang Timoteo, palihog ko basa, ikaduhang Timoteo kapitulo 3, ano na ron? Dili. Naunang Timoteo kapitulo 3, versikulo 15. Okay. Dili lang sa akong Bible, Pastor. Murakuan man eh. Ah, oh, sige din. Pagitaan lang ang naunang Timoteo 3, 15. Okay, itong abrihan mga kaigsuunan diha sa Timoteo, no? Naunang Timoteo 3, 15. The first Timothy. Okay. Okay. First Timothy 3:15. Oh, 3:15. Okay. Atong basahon sa Cebuano nga pinulungan mga kaigsuunan, matod pa sa pulong sa Dios, apan kung ako malangan og dugay aron masayran mo kung unsa ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi og patukuranan sa kamatuoran. Iglesia sa Dios. Yes. Haligi o patukuranan sa kamatuoran. Yes. Busa sa English, giingon ito, pillar and ground of the truth. Mm. Haligi o padalipod or patukuranan sa kamatuoran. Mm. Unya, ang mga pastor, mga misyonaryo na ordinahan sa simbahan, kinahanglan nagahupot sa pagtuluan na gidala sa iglesia na mao'y haligi o panalipod sa kamatuoran, o ang kamatuoran mao ang nasulat sa pulong sa Dios. Mm. Ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran nga diin ang iglesia mao'y haligi o panalipod niini. Mm. O busa ang Missionary Baptist Church mao ang iglesia sa Dios. Mm. Mao ang matuod na iglesia sa Dios. Ang Missionary Baptist Church mao ang tinuod na iglesia ni Kristo. Mm. Og unya, ang pagkatinuod gibase kung kita iglesia ni Kristo, sa unsang paagi nga gibase ang atong pagkatinuod sa atong mga pagtulunan. Tama. Kung makaplagan diha sa pulong sa Ginoo. Pero kung outside sa pulong sa Dios, kasumpake sa pulong sa Dios, bisan pag magkaratula kag iglesia ni Kristo or iglesia sa Dios, pero ang pagtulunan wala mo sibo sa nasulat dini sa balaang kasulatan, dili ka na tinuod na iglesia sa Dios o dili tinuod na iglesia ni Kristo. Mm. O kundi ang ano man nga kita nga mga Missionary Baptist na iglesia sa Dios, tinuod na iglesia sa Dios o tinuod nga iglesia ni Kristo, wa man ta magbutang og signboard nga iglesia ng Kristo, iglesia sa Dios. Mm. Taas na mo mo kaayo sa karatulang person. Pila na kadupa na o to. Oh. Pero, ang alam na lamang sa iglesia, sa Dios, na mao ang Missionary Baptist, o ang alam na lamang sa iglesia ni Kristo, na mao ang Missionary Baptist, mao tayo ibutan. Okay. Apan ang Missionary Baptist, mao ang iglesia ni Kristo, tinuod nga iglesia ni Kristo, o tinuod nga iglesia sa Dios. Mm.
mangutan nata. Unsa ba ngalan sa iglesia sa Dios o sa iglesia ni Kristo? Kay ang pulong iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, dili na ngalan sa iglesia. Tama. Dili. Oh. Nagpasabot lang kana nga kana nga iglesia iya ni Kristo, nga kana nga iglesia iya sa Dios. Oh. Apan dili ngalan sa iglesia. Oo. Palitan karon. Ah. Kay kumiyong ka, unsay ngalan sa iglesia ni Kristo? Ang ngalan sa iglesia ni Kristo, iglesia ni Kristo dili. Tungod kay dunay preposition nga of. Oh. Church of Christ. Meaning to say nga kadang church iya ni Kristo. Apan dili ang pulong Church of Christ ngalan sa iglesia. Apan ang iglesia ni Kristo dunay ngalan. Ang iglesia sa Dios dunay ngalan, apan ang pulong iglesia sa Dios or iglesia ni Kristo dili ngalan sa iglesia. Sample, Pastor Jere. Okay, okay. Mayor, mayor. Ah. Pungutan ako sa imong relo. Oh. Ang imong relo, citizen. Oh. Branded. Oh, branded. Mm. Relo ni Pastor Jere Galiano. Pungutan. Unsa ngalan sa relo oh. ni Pastor Jere Galiano. Mutubag na ika nga. Ang ngalan sa sarilo ni Pastor Jere Galiano, Pastor Jere Galiano. Mo'y ngalan sa sarilo ni Pastor Jere Galiano. Oh. Dili na. Oh. Ama. Ang balik ko out kaayo. Abot pasabot ang pulong relo ni Pastor Jere Galiano nga si Pastor Jere Galiano maoy tag-iya sa maong relo. Tama. Apan dili maoy ngalan sa relo. Ngalan si relo, citizen. Citizen. Citizen maoy ngalan sa relo. Apan ang tag-iya sa maong relo mao si Pastor Jere Galiano. Tama, Pastor. Alright. Missionary Baptist Church. Ang pulong missionary sa dictionary ni Kabunsi, oh. Joseph Kabunsi, itong iyang Cebuano Bisayan dictionary. Okay. Kada si Kabunsi, Padre Kabunsi, Jesuit priest na, doon na siya ay dictionary. Oh. Gikan siya ng English, gantos binisaya. Mm. Missionary, akong gitalaw, kailangan ko'y kopya. Okay, okay. So, missionary, pinadala. Mm. Ang kahubulan ay sa pulong missionary, pinadala. Mm. Okay. O unya, ang kahulungan po sa pulong baptis, ato idol-dol pa gamay, Pastor, hinay daw ang imuhang microphone, daghang naminaw na to. O niya, mo nang ako ipaduol sa imuha. Ah, sige. Okay. Karon. Kusog na? Oh, kusog na. Okay, salamat. Alright. Dunay lantugi, Pastor Jere. Mm. Mingon sila. Tinood ka na sa diyang nagtukod si Kristo o Iglesia. Mm. Wa niya nga, walay nga lang. Walay nga lang. Ngalan ang iglesia. Muna inindot, Pastor, ato oh. Mahibawaan yun nga. Tinuod ba yun nga way ngalan? Wala po ngalan. ina ko, kung mauna, wala yung ngalan. Ano man, karatulan, tag, missionary Baptist Church, nga wala mo na yung ngalan ng atong simbahan. Oh. Oh. Niya karon, kung doon ay gikan sa Cagayan de Oro, mani sa Davao, nga usa ka missionary Baptist sa Cagayan de Oro ng Davao, niya. Magpatod sa taxi, Pastor Jere. Mm. Yeah. Nang, dong, kanang, ihatod na ko sa kanang simbahan, kuan, kay musimba ko, niya yun ang maingon ang driver's taxi. Unsang simbahan na, nang,
Iyatod na po sa simbahan nga way ngalan. Siyempre kay, ang simbahan dito ng Kristo, ang may ngalan. Oh. Siyempre, ang imong itukan. Oh, katungulay ngalan. Oh, boy. Is na ba, pwede man naganang simbahan. Oh. Roman Catholic Church. Oh. Ngalan. Oh. United Pentecostal Church. Ngalan. Ngalan. Mm. Assembly of God. Mm. Ngalan. Ganang. Saan pa na? Niya, Christian and Missionary Alliance. Mm. Sa pa na, Seventh-day Adventist Church. Mm. Oh, na ay signboard, na ay kratula. Mm. So, nahitabo pa sa Jere. Mm. Nahapna na lang, o luto-liko din sila, bawa katultol ang taxi driver, asa ng simbahan nga, yung galan, may kada, kita nilang simbahan ngayon, magano, ah, nini na, nini na ba, okay, na may galan. So sa ato gid pastor nga kuan kanang ang simbahan ang iglesia nga gitukos Ginoo naagi pangalan okay asa ang ebidensya mm. Basa Pastor Jerry diri sa Isaiah 56 versikulo 6 Isaiah 56 buhan ko ani imong Bible pastor murag di murag di ko kakita Isaiah 56 versikulo 6 okay tanaw niya ha tanaw Isaiah 56 Ah, isa to? Isaiah versikulo 5. Kung ang iglesia... 56? O, oh, versikulo 5. 56, versikulo 5. Okay. Okay. Isaiah chapter 56, verse 5. Oh. Okay. Ang pulong sa Dios, nagakanayon. Ngadto kanila. Okay. Ngadto kanila, ihatag ko sa sulod sa akong balay. Og sa sulod sa akong mga kuta ang usa ka handumanan og ang usa ka ngalan nga labi pang maayo kay sa mga anak nga lalaki og sa mga anak nga babaye akong hatagan sila og usa ka ngalan nga walay katapusan nga dili pagawagtangon. Alright. Hmm. Salita ini. Eh. Mm, study na punta. Ang iyang balay, hatagan niyag ngalan. Mm. Og diha sa iyang balay na ay mga babae, mga lalaki. Mm. Pamilya gyud. Oh. Unya ang matag usa ka babae, lalaki dunay ngalan. Mm. Apan silang tanan magdala lang sa usa ka ngalan. Mm. Sa sulod sa maong balay ang ngalan sa balay. Unsay ngalan. Okay. Onya, kini nga pulong balay diri. Mm. Balay sa Dios. Matod pa, akong balay. Mm. O ang akong balay, akong hatagan o ngalan. Mm. O kining maungalan sa akong balay, dili kuhaon, dili ilistan, kay kini walay katapusan. Tama. Onya, doon ay mingon. Wa may baptist sa langit. Oh. Wa daw. Oo. Karon. Unsa naman eh? Mm. Nga ang mga Kristohanon, ang mga linuwas, mga miyembro sa iglesia, gitawag mga baptist. Tama, pastor. 100%. Mm. Gitawag mga baptist. Mm. Kay og ang pulong baptist mao ang ngalan sa balay. Mm. Ang pulong misyonary, buluhaton lang na, disignisyon lang na sa balay nga diin gisugo, nga diin ipawali ang maing balita sa kaluwasan. Mm-mm. Ang Iglesia sa Dios nga mao ang Missionary Baptist Church. Ang Iglesia sa Dios nga ang Iglesia ni Kristo nga mao ang Missionary Baptist Church. Mm. Dili makaluwas o dili manluluwas. Mm. Apan nagwali sa bugtong makaluwas na mao ang atong Ginoong Hesus Kristo. Tama ba sa... Gwapo na kaya itong discussion, pastor. Apan ang atong oras. Ang atong oras, uan na muhat. Sige, padayon ng tagamay, pastor. Oh, tama sa... Pastor Pineda ba ito?
Brother Glenn Pineda. Amen. Ingon siya kuwa nga rin ng usa ka oras, Pastor Galiano. Karon, sa Isaiah 51:5, hatagan niya ang iyang balay ug ngalan. Nili kay ang iyang balay, way ngalan. Unya sa sun sa maong balay, babaeng laki, naitag sa tagsa kang ngalan. Jerry Galiano. Yes. Hindi pa nilis. Sun sa balay sa Dios. Tama. Ang iglesia sa Dios. Tagsar gid ka ngalan, ha? Usara ka ngalan. Di na nimo ilisdan, dihin kuha kay kini way katapusan. Karon unsay nga kinsa kining balay sa Dios. Basaha sa atong gibasa kaniya sa unang Timoteo 3:15. Okay. Di unsay gigo dito? Ang kung malangay ugaling ako, ikaw may balon na kung saon nimo sa pagkinabuhi, diha suod sa balay sa Dios. Tama. Kamaong haligi mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi o patukuran sa kamaturan. Balay sa Dios, iglesia sa Dios. Tama. Sa Isaiah, sumatun pa ni Isaiah, lingon ang Dios, ang iyang balay hatagan niya ngalan na ngalan ang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo. O unya, Brad, Pastor Jerry. Okay. Kinsa man ang unang midala sa maong balay, ngalan sa maong balay. Muna'y kinahanglan na ito atong ila-ilahon kung kinsa gyoy unang nga nagdala. Sa maong ngalan. O sa maong ngalan. Alright. Tanawa, Pastor Jerry, sa diri sa akong Bible. Maintagde in English pa, no? Na-English ako, Dari Pastor. English, O sige. King James na siya. King James. Okay. Juan 3:3. Sa Mateo 3:3. Mateo. Okay. Ato. 3:1. Mateo 3:1. 3:1. 3:1. Okay. English nga Bible na. English. Bisaya o English ni nga Bible? King James. King James. Alright. Sige, mayo. Mayo. Okay. Nainiingon, Pastor Jerry, amin daw. Si kuana, si Pastor Jose Bernardo. Sige lang, ato na sila pambasahon karon human sa ato ang ano. Okay. Kinsa sa ang unang midala sa maong ngalan. Okay, sa Matthew chapter 3, versikulo 1. Okay. The word of God says, in those days came John the Baptist. Yan. Kinsay unang midala? Si John the Baptist. Sa ngalan nga Baptist? Mao si John. Iyang ginawali. Dili. Ang pulong Baptist mo'y ngalan. Ngalan, okay. Sa simbahan, sa balay sa Dios, nga diin, iya gitukod sa Dios. Apan, doon ay gipadala sa Dios nga maoy andam sa materialis. Tama. Sa maong simbahan. Mao si John. Yes. Si Juan. Tama. Kunya si Juan, pinadala gikan sa Dios. Missionary. Tama. Ang pulong missionary pinadala. Juan 1:6. Yes. May usa ka tawo nga pinadala gikan sa Dios kansa ngalan mao si Juan. Tama. Missionary. Ang iglesia pod nga gipadala sa Dios ngadto sa kalibutan. Matud pa ni Ginoo Hesus sa Juan 20:21. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ipadala ko usab kamo. Mao nang atong identity, Pastor Jerry. Missionary ang atong identity. Unya ang atong ngalan sa atong church, Baptist. Tama. Ang atong pagkabaptis, missionary. Sa ato pa, kinahanglan, iproklamar nato na sa tibuok kalibutan, di nato kuhaon kanang atong identity nga sa nagkalailaing mga Baptist, kita ang missionary Baptist kay kita ang gipadala sa Dios. Tama. Aron magwali, magbautismo o magtudlo sa iyang pulong.
Insakto gina pastor kay mao magyud ang pangalan nga gihatag sa Dios nga ipa-establish sa kalibutan. Ang pulong mission, ang pulong baptism, ang ngalan nga baptism. Ang pulong missionary mao kada ang identity sa mga baptist nga gipadala sa Ginoo. Tama. Aron magwali, magbautismo o magtudlo. Okay pastor, no? Karon, Pastor Jerry, padayon ta. Gamay na lang. Gamay na lang atong oras, okay? Sa tanan nga nabautismuhan sa Ginoo ni Juan, ang ngalan nga baptis na pasa gikan sa disgantong Juan, ngantong Juan, ngadto sa nabautismuhan niya. Dito suba sa Jordan. Sa dihang nabautismuhan sila, ang ngalan nga baptis na pasa sa tanan nga nabautismuhan ni Juan. Tama. Pasa na. O, napasa. Mm. Busa, unya kay atong Ginoon na bautismuhan man ni Juan. Busa ang ngalan nga baptis na pasa gikan sa Dios nga Amahan ngadtong Juan, gikan Juan ngadtong sa atong Ginoo, kay ang nagbautismo sa atong Ginoo usa ka baptis nga mao si Juan. Si Juan dili sa barista. Kay kon si Juan sa barista pa inon tag ug nitong adlaw bitungha si Juan nga Sabadista. O sa iyo sa Biblia, obyatong adlaw, itong ha, si Juan nga. Baptist. Tama. O wala ina dito nga, obyatong adlaw, itong ha, si Juan nga, United Pentecostal Church International. Wala po ina dito. Wala po. Wala po ina nga. Obyatong adlaw, itong ha, si Juan nga missionary Alliance. Wala. Wala. Kung yantong hadlawa, bitunga si Juan nga Romano Katoliko. Oh. Kaya kung nahitabo pa nga si Juan Romano Katoliko, si Ginoong Hesus, mahimo pong Romano Katoliko. Tama. Una kung siya sa ngalan nga Roman Katolik. Okay, oh. Pastor. No? Oh. Nindot paginda kayo, Pastor, nga atong ipadayo ng atong programa. Anyway, tomorrow na pamangyapon ta alas 6, ano, hantod ni sa Wednesday. Kaya atong padayon itong atong subject na pagpakataw, pag-usap. Okay. So, mga kaigsuunan, wala naman tayo igong oras, no, nga ato ang ika, mga kita magapadayon. Apan, ugmang adlawa, ayaw mo kalimot, padayon ta, ugmang adlawa, alas 6, hantod sa Las City sa Buntag. Then, hantod sa Miyerkules, alas 6, Las City sa Buntag. So, 3 days kami sa isa kasimana, mga mag-uban ni Pastor TD. So, kung amo ning tanawon, kung makaya sa tuang lawas o uban pang mga schedule, so pwede na to adlaw-adlaw ni siya no, sa mga kaigsuunan. So, dili na ninyo makaplagan mga kaigsuunan sa Best 105.5 FM Radio no, nga programa. Kining atong tandem, Pastor JM Galiano and Pastor TD C. Badelies. Sa matag alas 6 sa buntag hangtod sa alas 7 sa matag Lunes, Martes o Miyerkules. So, daghang salamat sa inyong pakiguban at tuta sa pagbasa sa tua usab nga nagpadala og mensahe, no? Matod pa ni Brother Glenn Pineda, Pastor, good EM. Nagtanaw si Brother Glenn, no, ang atuang usa ka anchorman sa Best FM. Then ang ikaduha nga nagpadala si Brother Jury Kasi from Lake Cebu, no? Lake Cebu, magandang umaga sa inyo ha, Pastor. Okay? Then ang ikatulo nga nagpadala og mensahe si Pastor Rolando P. Bago. Sabi po ni Pastor Rolando, amen. God bless you all, Pastor Galiano Jerry. Okay? Then ang ikaapat mao si Pastor Jose M. Bernardo. Maayong buntag, ha, Bishop Jerry. Okay? Then taas man iyang mensahe, no? And Bishop T.D. De La Serna Badelies. Then nagbalik the best tandem. Thank you kayo no sa mga best tandem. Unya, unsa man ni akoy kisa may old ani anyang. Si Pastor Teddy 79 years old pero mura pag 17, no? Salamat.
Oh, tanawara ko ninyo sa kwan? Then si Pastor Ronilo Altariba from Dipolog City. Good morning, Pastor. Okay, nagbalik siya. Ingon siya, apilon po nato daw si Pastor Ili. Oh, sa usa na nga mibiya sa kalibutan. Okay. So, mo nang nai nagtik sa tuapod nga risk a peace in all. Asa to? Risk all peace. Okay? So, then isa peace to all, ha, matod pa ni Roberto Galiano. Oy, sa mga Galiano family, no? May muntag kaninyong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Galiano clan. Okay? Matod pa ni Pastor Ronilo, Pastor JM, hinay ang audio ni Pastor TD. Amo nang akong ipaduldool, no? Salamat sa inyong information. So, pagbasa na, CG has J, precious stone. Estudyante na kaniyan to sa Davao Missionary Baptist Institute Seminary. Ah, estudyante ni siya. O siya ni? Guoy. Good morning siguro ni. Good morning. Guoy may nabutang. Good morning, Pastor Jerry and Pastor TD. God bless. God cares. Okay? Naminaw ni ICJ. Sabutuan na, Pastor. Sabutuan niya ni. Okay, good morning. Okay. Muna sa sunod ko kani ato atong mga viewers atong pabutang ag address o unsa ilang status, sila bay pastor, sila bay unsa sila. Okay, karno nga makabalota. Okay, Pastor Bernardo, amen. Matod pa niya, praise the Lord. Okay? So, napay iba no? Si Livy Sagun Udan. Sayang nakuwang ko da. Nakulangan siguro siya, Pastor. Kay natapos na ang ato ang programa. Okay. Usa na minaw. Ingon siya, Dre, sayang nga nakuwangan ko da. Then, sayang nga nakuwangan ko da. Then, si Pastor Jorim Ilis, watching to your program. Thank you, Pastor Jorim. No? Gibingaw na ko ni Pastor Jorim, bawa, gid may makita, ani. No, nga Jose Abad Santos, pero naa na siya simbahan Dres Davao, Pastor. Naasa Matina Pangi. Ang ngalan siya simbahan. Oh, good morning to Power Missionary Baptist Church, headed by Pastor Jorim Ellis. So, good morning, Pastor. Pila ka adlaw, no? Kung makabisita ka din sa atong istasyon, pwede sad ka nga mo bisita din he. So, napay uban mga kaigsuunan, no? Nga, oh, daghan-daghan na gini kayo ni dili na nato ni mahurot og basa. Okay, mahutdan ta, no? Napa sa 105. Usa ka libo naman to. Napa sa 105. So sa tanan nga nag-message, no? Nato karon ini nga kabuntagon. Dirita sa 105, naagyapon, apon sa Central Grace, no? Okay? Kay tungod kay tulo man ni Kapids ang atoang gidala karon. So dili man isla mahiusa nato, no? Muna nga daghan ang nagsulod sa ato ang mensahe, mga kaigsuonan. Pero daghang salamat sa inyong pakiguban karon sa ato ang tulumanon. O nga atong oras, alas city, disi city na. No? Dili na gyud ni, dili na gyud ta magdugay pa kay ning lapas na ta sa ato ang oras. Kanya, si Pastor Tidi, basi na pa siya ay mga ipangtimbaya before siya mag-end sa ato ang program. Ako okay. Na lang ihatag sa imong tanan. Okay. So, ihatag na niya tanan sa ato ano nga din. Daghang salamat kayo mga kaigsuunan sa inyo usab nga pakiguban kanato ni ining kabuntagon, no? Daghang salamat sa inyo sa unang adlaw sa ato ang programa, no? Ni ining kabuntagon. Mao na nga amok yung gitinguha nga makasugot tag alas city. So, samtang ang sugot ng alas 6, din hangtod ta sa alas 7. So, mao kani ang among ikabilin diya kaninyo mga kaigsuunan. O katunguban nga nakulangan, katunguban nga naay gustong mga pangutana. So, pidi gyud nga magpadala mo sa inyohang pangutana dinhi sa ato ang comment section. No? Kung na may pangutana, you just ask question. Kaya atong hatagan og oras to answer your question. So, mao kana ang among tinguha nga ang atong mga viewers, ang atong mga listeners,
no, natay mga listeners nga naata nasa ibang bansa, Pastor, no? Sama sa Japan, Indiana, USA, yes. Sa Russia, sa Cambodia. So natay mga viewers nga nagapaminaw dito, no? Sa mao nga nasod. Oh, basin, parang problema, Pastor, dili to kasabot Bisaya, maging English. So, mao ka na mga kaigsoonan. Ang atong tinguha, mao gyud ang pagsabwag diya sa pulong sa Dios, al tibuok kalibutan kay gisugo tas Ginoo sumara sa Mateo 28:19-20. Go ye therefore and teach all nation. Nga unsa may atong himuon nga gitawag ta sa Dios, nga diin kinahanglan atong yung ipaabot or atong yung isabwag ang pulong sa Dios. So, dinhi nga kabuntagon kami magpasalamat kaninyo mga kaigsuonan. Tungod kay even nga wala na kita'y igong oras, apan among gitinguha og mga adlaw ayaw kamo kalimot, magapadayon ta sa atong diskusyon about sa tinuod nga kaluwasan nga makaplagan lamang sa gitudlo diha sa Missionary Baptist. Daghang salamat sa inyong pakikuban. Kinis Pastor JM Galiano, miingon usab kaninyo og mayong buntag kanatong tanan. God bless us all. Pastor. Amen. Ito ang Best 105 FM Internet TV, Internet Radio Broadcasting. Sa mga balita, informasyon at musika, pinakikinggan ang Best FM Radyo Orientas. Sa Luzon, 105 Best FM Ulanggi Albay, 105 Best FM Tagaytay City, Cavite. Sa Tundo, Manila, 105 Best FM at 107.9 Best FM sa Nasugbo, Batangas. Sa Visayas, 107.9 Best FM Sugod, Southern Leyte, 105 Best FM.